Kan? Musikan na. Kusog. Yeah. Anak pa siguro, Brad. Goods ra. Ah. Kalah. Ya, mga kapatid. God bless. Happy New Year sa ating lahat. Mga igsoon dia na to. God bless. Tang chapter, God bless. Buyungas. Sita. Apa dia? Isa. Ya. Lagi sarung ka doy. Eh. Hagte ang mulungan. Magandagay. Ay, sikat. Ay, wata ka, bantay. Isa pa. Iyang bispin, daw iyang gikuyugan. Ganapan siya, Happy New Year. Ang pika. Yun. Bastos. Brad, sini Brad. Eh. Dili oh. Lagi na. Ah, daw kanyon wah. Sige pa. Sige pa nak. Sinak. Hijit pa hijit. Hit guys nung gano'n. Hit dito. Iya. Ah, Tangina. kat bungo boy. Ito yung Pasko at New Year sa Pinas. Wala pa may Sige pa. Sige, sige, tira, tira. Tirahin mo na habang mainit pa. Yun. Yawa. Sige, sige. Tira. Tirahin mo na habang mainit pa. Malakas talaga yan. Kanyon na. Salmon mo na oh. Gosh. That's fast.
Happy New Year. Merry holiday. Ako lagi. Iya lagi. Langsing ko bilang kayo mong kamot. Tagting dalunggan ay. Sige daw, ako daw pasindihan na pod. Di ko mawid, sindila ko. Ambi Bradbe. Shoutout pala sa ating mga kapatid dyan, sa mga CPO. God bless sa ating lahat mga kapatid. Happy New Year sa ating lahat. Almighty God is with us. May patagay, halaka diri mo kaya may katagay. Ikan sika kay waka kabantay. Oh, ikaw sandi. Be. Oh, bijaw. Sige daw, Rod. Musikat na. Yeah. Anak pa siguro, Brad. Goods ra. Ah. Salamat mga kapatid. God bless. Happy New Year sa ating lahat mga soul dyan. God bless. Buyungas. Sita.